Ang kamatayon ni Kristo dito sa cross binuang kini alang sa mga tao nga wala mituo kaniya ug binuang kini sa mga tao nga wala midawat kaniya. Apan kadtong mga tao nga matinud-anon nga midawat ug mituo ni Jesus, it is a power of God. Unang Korinto 1 versikulo 18. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross binuang alang ni adtong nangalaglag. Apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Mga igsoon, I just want to clarify the word cross here because this is not about signing cross. Kay basig ma-misinterpret sa matag usa kanato igsoon. Ang cross nga word diri mga igsoon, gihulagway kini nga pinaagi niya ng cross igsoon, ang matag usa kanato nakaangkon og tinuod nga kaluwasan og tinuod nga kagawasan. Tungod kay pinaagi sa pagpalansang ni Kristo didto sa cross, nahugasan gayud ang atong mga sala. Naluwas gayud kita, napapas gayud ang atong mga sala. Pinaagi ni Kristo igsoon og pinaagi sa gahom sa Dios. Apan sa mga tawo nga wala mituo og midawat ni Jesus, binuang kanang tanan. Binuang ang pagpalansang ni Kristo. Tungod kay ang pagpalansang ni Kristo dito sa cross, dili gayud sila makaangkon og kaluwasan. Mao kana ang nasa ilang hunahuna. Mao kana ang ilang gituuhan. Apan kanato igsuon nga mga tinuod nga katawhan, nga kita mga tinuod nga niluwas, gahom kana sa Dios nga iyang gibuhat aron makaangkon kitang tanan og tinuod nga kaluwasan. Ug nahimo kitang gawas nun sa tanan nato nga mga kalapasan dinhi sa kalibutan. Kitang tanan igsuon mga niluwas na ni Kristo. Gipakamatyan na kita ni Kristo, walay gipili kanato kun dili kitang tanan. Iyang giduphan ang atong mga sala. Apan igsuon ayaw gayon pagsalig nga gipakamatyan na ka ni Kristo, nga nakaangkon na ka og kaluwasan pinaagi ni Kristo. Tungod kay inig abot sa final judgment sa imong kinabuhi, inig kamatay kanimo, hukman ka sa Dios. Kung ang kaluwasan nga gihatag niya pinaagi ni Kristo, imo ba gayud ka nang giampingan o wala? Tungod kay kung wala nimo na ampingi igsuon, dili gayud nimo maangkon ang ganti nga gisaad sa Dios nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Ilaglag ka igsuon ngadto sa imperno. Maong igsuon ampingi gayud ka ng kaluwasan nga naa kanimo karon. Ayaw pag kinabuhi nga kalibutanon, ayaw pagsalig nga giluwas ka ni Kristo, ayaw pagsalig nga nisimba ka, nga midawat ka, nga nituo ka, kundili buhata sa kinasingkasing gayud. Tungod kay kung imo nang buhaton sa kinasingkasing gayud igsuon, imong matuman ang kabubuton sa Ginoo. Makapahimuot ka sa Dios ug dili ka magbuhat sa mga butang nga dili uyon sa kabubuton sa Dios. Dili ka magbuhat sa mga butang nga kalibutanon tungod kay nasayod ka nga ang Dios dili gayud mahimuot niana. Magkinabuhi kita nga Dios nun, magkinabuhi kita nga mga niluwas ni Kristo aron ang Dios sa kanunay mahimuot kanato. Atong hinumduman nga gipakamatyan kita ni Kristo. Giremind kita nini nga verse nga nagpalansang si Kristo sa cross, nagsakripisyo sa iyang kinabuhi aron kita maluwas o pinaagi sa gahom sa Dios nahitabo ang kaluwasan ug atong nadawat sa matag usa kanato. Busa igsuon ayaw paghuna-huna nga binuang kanang tanan, kundili dawata sa matinud-anon gayon tungod kay mao kana ang gahom sa Dios. Amen. God bless sa tanan.